bay kamay nuts. Ano nang upira mong assignment kanina? Naima matang utin ni drawingon. Dili kang hari. Ako, mangupya? Pataka lang kada, tanawon lang. Ayaw kong inalapon ni alam mo utin. Naa. Hehehe. Wala lagi ko ng upya. Os? Sure ka? Ayaw kong ina na isa ka magkitlog mo na pa diyos ibabaw na wala pa diyos gabitay. Aber? Lagi, sorry. Yari mo kong ingon na drawingon iya. Wala tuod. Gawatuli siya. Basin. Kapatuli ka no, ging nabit kag dili sa mapatuli, dunga na ta. Lako kapatuli ay, ipakya ko tinabi ay. Pataka lang ka, tusukan ka ng mata ni Maron. Gipaak yan mo, yung ka na lay buling, pero gipaak di ay. O lagi akong gipaak, nanam di ay. Naman siya buling yung utin, akong ilibihan sa baba, pero gilamihan nga ni maligdirang buhok, kita ko, nalang katong buhok mo lang gipaak. Awa na lang ko, ako pinasakitan, ako pinasanginilan. Huy, awa. Ia karon, libreng tuli sa campus. Adto mo sa tubangan para magpanaron. Ang wala pa karatuli dili taga clearance slip. Na final naman di ay. Hala. Pasita. Asa man mo? Asa mo? Kuyog ko. Hoy. Ano ka patuli lang, Rocky? Boy. Matagaan baga sila clearance. Magpatuli ba dyan silang tanan? Nga naman yung baba man dyan ilimpyo sa utin. Abangan na pod.